Mahimo bang pasakaan og kaso ang tag-iya sa ero nga maoy hinungdan sa disgrasya dinha sa karsada? Daghan ra bagyod kayong mga nadisgrasya ang hinungdan iro nga nikalit og labang. Ang tag-iya sa mao nga ero, mahimo bang pasakaan og kaso ang tubag o duha ka posible nga mga kaso ang mapasaka? Una, under Section 5, Paragraph C sa Anti-Rabies Act of 2007. Unsay giingon sa balaod, ang tag-iya sa iro kinahanglan responsable gyud. Under control niya ang iro o di niya pasagdan nga maglaag-laag ang iro, di niya pasagdan nga maglatagaw ngadto sa karsada. Ikaduha, mahimong mapasakan og kaso ang tag-iya sa iro under Article 2183 sa New Civil Code. Unsay giingon sa balaod, ang tag-iya sa hayop kinahanglan responsable gayod sa iyang hayop, dili siya magpasagad. Kinahanglan iyahang himuon ang tanang pamaagi nga dili makadisgrasya iyang hayop. Panahon nga makamugdag disgrasya iyang hayop, ang tag-iya mao'y paninglan og pasakan og kaso damages.